Asa na mga estudyantihan ni? Asa namang orasa ron? Few moments later. Sama lang, tenang. Kau sir, kami mengkasih tunggu kok. Ay, ano, bro, ate, klase. Ayo, sabak. Ini ada sebuah sisi dia yang belum bisa digunakan. Matay di tanah, pindah sana sini. Oh! Maano lagi mo? Kanina, gumitri sir. Ano, sir? Kalau may kayo tulog. Ganay kayo tulog, sir. Tulog na ako, sir. Oh! Ito mo naman lagi. Asam itong isa. Marabag gwapo ito, mapadugay-dugay. Sir, namayat po guro to sir. Getting gawas sa nagul bayat to. Perte ninyong naghanag rason. Muraga yun mo mga usan. Brighta. Ah, good evening sir. Sorry sir, nagabilaan niyo ko sir. Oh, Dong! Sa'yo man kay ka para sa sunod nga subject, Dong. Ikaw dahil dagan pa kayong trabahoon sir. Si mama dito, dagan pa kayong trabaho. Di na ako natabangan. Ibiyaan ako kong responsibilidad anak. Unahon ako ni. Eskwela di ko makakwartaan di ba? Kung nga, nakugos na yung paan kay si mama. Ginapugos ko niya pa eskwela diri para dagan kong makatunan. Ay, sabta ko na akong sitwasyon sir. Dagan kay kong mga manghod. Akong papa way trabaho. Akong mama labandira. Eskwela gyud ako kay ko bisa gabi na. Di naman ni normal imuha ang eskwela adlaw ra di na gabi. Uy, mo ba? Kaya din mo kahimtang Dong, no? Sige Dong, kay sama sa kong gingon sa imuha. Magkita lang ka sa tuloy sa working Dong. Sige, inyo dito. Assignment ni mo. Pag-type ka ito ang answer ko, ha? Sir, sinti lagi po ba? Pasaluan ko sir kay ako. Kay kung sa day ibuhat ninyo ron sir. Sige Dong, tira na. Tension na lang po ninyo class. Medyo layo di ko nahuna ba nga dugay kay mo gilinar ko diri. Ikaw Dong, sinsyan yung kayo ha. So, naday may gikuan. Akong ipapasa inyong assignment. Una sila sa Lidpod, si Pugo, kayo, kamay. Katabang na tanak, marundong na sa naroon. Ay, so pa kamalunggan ka. Ila na, gabapo. Sir, wala ba yung pugo kayo mo assignment sir? Kay ikan pamanggog ko ng ahoy sir. Sa may project na lang ako sir. Kung sir gusto ni mo project ka sir, pwede man lorwak or kwan sir, mas maayos siguro sir. Dalaan di ka king ano sir, tinagod nga lobby sir. Ay Dong, kay balo ba baka Dong nga bawal na sa amuan ang mag-project. Kay bias kaayo na. Pwede ni matanggalan og lisensya na. Kung ka na imong giingon nga lubi, sa nga kinagod, sa mo ko na diri pamukayaon ko nimo. Kanang floor wax kita bitaw nga tong salog din hao nga. Wa mo gani silhig-silhig floor waka na ino na nimo. Nya karon moingon ka og project. Nagsabot na ba tadaan ha nga di ko musugot na ang project. Pero kabalita man ko nga nindot nga biniktan mong papa dito. Pagdala dog sample rin Yeah! Ayaw naman yung biniktan nga kamahal, ano sir? Ay sus, ina na ay sa muka na eh. Kamu no, nahurot akong oras sa pagpangasaba sa inyo ha ba? Oo, na lang, pila na lang kaminuto itong klase. Sige, nani na lang, mag-attendance pa ta. Sige, study na lang mo diabi, kay mag-oral taron. Katong oral nga naisaba ha. Dili na pwede ng oral nga isaba ron. Sige, study mo, 30 seconds. Ano sa bukyan mo babe? Study ka dili? Sabi bukyan mo. Dili na kayo ba? Ano sa kadali lang kayo ba? Sorry sir. Okay, tama na lang yung pag-study. Humana ang 30 seconds.
So, prepare mo. Isa lang ni ka-question na kung ipangutana sa inyo ha. So, ang atong topic karon is about mga kahoy, trees. Sino kailang kahoy diri? Sir! Sa kahoy. So, paminaw sa akong question ha. I want, gusto na ko o answer unya, imo pa yung i-explain. Mano ang taga-grado. Understand? Yes, sir. Okay, paminaw. There are so many trees in the forest. What is the tallest? Go! O sir, I think mahogany sir because pag mahagbugan ka, balik-balik yung ka, so taas na siya ng kahoy. Yes, go. I believe ito ay ginagamit ng tao at pakinabangan. Ito ay lubi! Mali. Pok. Ikaw, sunod. Sir, I think baliti sir. Ano kung baliti daw? Ay nagadyag mga ugat sir ba sir? So dili lang pataasan yang kuan ako ginano. O ikaw dong. Kanang buhok ni mo dong ha, murag mais nga hilaw dong. Ano yun? Wa sir, wag pilipil siguro sir. Ano ang matil-ipil daw? Kaya kung hog ka mabalik, pwede mo ka maipit. Nice one, nice one! Ikaw dong. Answer ni mo. Paminaw na ko sir, santol. Ano santol man? Mangod sir, di ba nung pasabot nga pinakataas nga kahoy? Santol, kabalo ka ano? Kay naba siya sa sun, tapos tol pa yun sa sun. So, pwedeng taasa. Walang santol. Pastilan ng klasihan ni. Mao din ni mga estudyantehang gi-assignan sa kuha. Wa din klaro ninyo ba? Mana sus ganina gara kay mo kay kung sa lang inyong mga rason. Baro mo mga kinsang mga brayta. Kasi tuo mo kaning binuang na nga tuwa diri ha. Excuse me sir, sir yan, sir. Kabalong class. Patinuod lang. Wasag ko kabalong sa answer. Actually, isa po ko sa naghulat na mabot na tong teacher. Mas may kredita, mas pili ko, bitan ko sa kuhan. Lain na school. Basta,